constructive speech for Pastor Archie Anieres, timekeeper on. Okay, may hapon sa tanan mga igsunan. Ang tema, akong pamatud-an nga ang tanang santos nga ribulto o imahe, mga Diyos-Diyos, pagano, ilad o limbong sa katawan sa Diyos sumala sa Biblia. Unang pagpamatuod, aniya sa Biblia, sa Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga ribulto, nga mga larawan, nga mga binuhat sa kamot sa tawo, plata, bato, kahoy, salapi, ni bulawan, nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan nigsoon. Ningon si David sa Salmo 115, unong ngadto sa 8, dili kanamo o Diyos, kundili kanimo ang tanang pagpasidungog o pagibaya kay tawo lamang kini. Pero nganong nagpasidungog ka sa bato kahoy? Ningon si Kristo Jesus, Lucas 4:8, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos ug siya lamang ang alagari. Pero nganong nag-alagad ka sa batog kahoy? Unsay gingon ni David mga igsunan? Hain ang inyong Diyos, ang among Diyos anaa sa langit. Mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang ilang mga Diyos-Diyos, mga binuhat sa kamot sa tawo, plata, bato, kahoy, bulawan, ni salapi. Adunay mata, apan dili ka kita. Adunay ilong, apan walay kinabuhi. Adunay dalungan, apan dili kadungog. Adunay kamot, apan dili kay kibay. Adunay tiil, apan dili kalakaw, bakol. Ang mga Diyos-Diyos o ang misalig sa mga Diyos-Diyos na isama kanila, naingon ana ang mga tao. Naingon ana ang mga tao makaigsunan, subo kay kapalandungon, tungod kay nga naman, unsay giingon sa Barok 6:4-5, makakakita kayo sa Babylonia ng mga Diyos-Diyosan, yari ng kamay, ng gawa, ng tao, na labis na kinatatakutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila nang makita ninyong ipinagprosesyon ang mga ito at pagkatapos ay kanilang sinasamba. Prosesyon ni Maria, ilad sa katawan. Dili dapat si Maria ang simbahon o kalagaran, pero unsa lagi buhat. Gilangkat ang ikanang sugo sa Biblia. Diya sa katedral, dili na ni mababasa, mao kining rason nga ato mga katigwagan, nangailad o nangalimbong, gibutaan. Brother, unsay kanang sugo? Ayaw pagbuhat o larawan o Diyos-Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo. Dini sa yuta, ibabaw sa langit. Objection, Mr. No. Moderator. Una, nasa atong rules dinhi nga di mo singgit. Ikaduha, gipirmahan naman ni namo nga di mo singgit. O niya nay multa ang mo singgit o dili haom sa tima. Nagisgot naman na siya pagsimba sa larawan. Ang among topic, iyang pamatud-an nga mga santos nga ribulto Diyos-Diyos. Romano Katoliko Diyos-Diyos. Wala maghisgot dinhi pagsimba sa Diyos-Diyos. So kana maghisgot og pagsimba, nilapas na sa topic nga among gipirmahan, Mr. Moderator. Okay, objections noted. Just emphasize the main point and have a professional way of explanation. Proceed. Okay, wa man kumisinggit igsoon. Mo kini tunada sa tingog sa alagad sa Dios. Objection, Mr. Moderator. Naaman dinhi amo singgit asa to nga kuan. Naaman ni ato ni patuman. Be professional dili mo singgit-singgit kinahanglan nga badlungon usab sa moderator among lapas ni ini nga rules. So, bawal ang singgit-singgit. Imo man gipirmahan. Okay, ako hinayon kami ang tingog. Kaya mo may lang gingon igsoon, pero mo gina akong tingog. Usa kay bangilista sa Ginoo igsoon. Ayaw pagyukbo ni bisan unsa nga Diyos kay ako. Objection, Mr. Moderator. Ang topic dinhi dili pagyukbo sa Diyos kundi pamatud-an niya nga Romano Katoliko nga larawan Diyos. Wala diri sa tima, Mr. Moderator, nga magyukbo ta Diyos. So, matud pa dinhi ang mo gawas sa tima at ato man gipirmahan pinanggang igsuon panahon sa pangutana og tubag kinahanglan nga ipahiluna og ang maong kinahanglan ang dili mo 11. Kinahanglan ang moderator mo badlong kung mogawas na kini sa tima. Mr. Moderator. Okay. Okay. The general topic, akong pamatud-an nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romana Katolika
Dios. The question is, what? Pamatuod nga kini Dios. Ang pagyukbo is how. The issue is not how, but the issue is what. Give proofs. Okay. Pero unsay gingon sa Ginoo, ila ko nung giprosesyon. Sa mga pagano. Objection. Ang Mr. Diyos no. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, I am. Ako siyang gipahuktan para maligon. Ang pagkuhan dili dapat mag-objection para dili mabad direksyon. That is the strategic son. Pahumana ang 15 minutes para masabtan sa mga tao. Mr. Na, Moderator. Diyos manatanan akong diskutan. Okay. Okay? Pastor Archie, kining Diyos lagi ato tema pero dili pagyukbo sa Diyos. Ang ato gi-explain ni Pastor ani moderator nato nga atong topic is what, dili how. So man nga focus lang sa what. Okay. Hanggang igsoon. Palayon ta. Unsay gingon sa Biblia? Hindi naiiba ang isang sirang pinggan nang walang pakinabang ang mga Diyos ang iyon na nakalagay sa kanilang mga templo. Ang mga malta nila'y puno ng alikabok na dala ng mga paa ng mga taong pumasok doon. Inikindado sila ng mga pari sa pintuan ng templo upang hindi mapasok mangang magnanakaw. Kaya't nakukulong ang mga Diyos-Diyosan na parang sirang pinggan at takatakdang patayin dahil sa pagtaksil. Ipinagsisindi sila ng mga pare ng maraming ilaw higit sa kailangan. Ngunit isa man nga ito'y hindi nakakikita ang mga Diyos-Diyos ang iyon. Kining ribulto, di ni makakita? Makakita ba Nixon? Dili. Nixon. Buhat 17:29. Busa kay mga anak man kita sa Diyos. Dili nato naon nga ang pagka-Diyos sama sa dagway, sa larawan sa tao nga gibuhat sa kahanas sa mga tao. Dili ba na masabta Nixon? O nagpakabuta bungol ka lang? Kaya nga naman, naisama ko no ang mga tao sa mga Diyos Ikson. Unang Korinto 17:19, huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan gaya ng ginawa ng ilan. Ayon sa nasusulat, umupo ang mga tao. Objection, Mr. Moderator. Naghisgot na po siya pagsimba. Ang atong tema nga Romano Katoliko nga mga imahen Diyos. So, mo na ipamatud-an nimo pinanggang igsuon nga Diyos. Ayaw pamatud nga nagsimbag Diyos kay supak. Objection, Mr. Moderator, wako na yung nagsimbang mga Diyos. Okay. Akong gingon nga ang mga tao nga nagsimba ni ribulto. Usa kini ka Diyos, wako ningon nga mga tao nagsimba og Diyos. Okay. Pwede po naman ibasa, pwede. The speaker, if the speaker has no more other supporting biblical text to prove nga kining maong mga Diyos supak sa balaang kasulatan, then for purposes of comprehensive understanding, you can proceed, cite all the biblical text, and it's up for the interpolator to interpolate right after. Proceed. Thank you, Mr. Moderator. Ningon ang unang Korinto 17:19. Ayaw panundog kanila sa uban. Sama silang gibuhat. Nga sila na nagpista, na nagkaon, na nag-inom, na nagsayaw. Anong ibig kong sabihin? Kung ang Diyos-Diyosan o ang pagkain inandog sa mga Diyos-Diyosan ay may kabuluhan, hindi. Walay kabuluhan. Kay matod pa nila, kay ang ilang mga ginahalad ngadto sa mga yawa, wala sa Diyos mga kaigsunan. Wala malipay ang Ginoo, ma'am, sir. Kung maghatag kag bili ni aning ribulto. Walay bili. Unsay gingon? Diha sa gipadayag, 9:20. Ang mga tawo nga wala mga matay sa katapusan sa hampak sa kalibutan nga nagpadayon sa pagsimba sa mga yawa, sa mga binuhat, sa kamot sa tawo, kining ribulto, binuhat sa kamot sa tawo. Adunay mata, dili ka kita. Di na sure kinahanglan i-probe igsoon. Kung dili ka magpabuta-butang, magpabungol-bungol. Ikaduhang Korinto 4:4, gibutaan sila sa Dios nga nagdominar ni kalibutan na. Tungod kay nganong igsoon, tungod kay lang ginisimba ang mga bato nga gikan sa simento, Portland cement, premium cement igsoon. Pagsimba. Igsoon. Objection. No, wako ning pagsimba. Ako lagi paligon. Tungod sa Dios. Objection, Mr. Moderator. Okay. Daghan naman kay kalapasan ako pinangga kay igsoon ni pirma magud siya ani. Okay ra siya mo pirma naman. Pastor Archie Anides, Soldier of Jesus Christ, ni pirma nga kinahanglan di mo singgit. Nya sige naman nagsinggit nagsugod, pagsugod sige magsinggit. Nya ikaduha, dili mo gawa sa tema, naghisgot naman niya pagsimba. Ang topic ani is specific. Focus lang sa Diyos. Ipamatuod nimo nga ang rebelto sa simbang Katoliko, Diyos. Period. Ayaw pag-apilan ng pagsimba kay wa man na diri sa topic. Kay kung naapon na sa topic, pasagdan na ta ka. Mr. Moderator. Okay. Speaker, we understand nga ang imuhang pamaagi sa post mo na. Okay. Ang imong pamaagi sa pagpadayag at it's an emphasis nga imuha gyud nga i-loud speech, no? High pitch ka mo
sulti. So we consider it, no? Ikaduha, there are a series of objections from the negative side nga ang imuhang ipadayag is how giunsa. And the request is focus on what. This is the last consideration, considering nga na kay 9 minutes consumed. And if do na kapay dugang nga mga ebidensya to prove as what, focus on what, ug wala na, then for purposes of comprehensive understanding, you can proceed. It's up for the interpellations to proceed with the interpellations. Thank you, Mr. Moderator. Ningon si Apostol Pablo, diya sa Roma 1:21, ngadto sa 32, kaysa hinghilan nila ang Diyos, wala nila paghimayaa ni pasalamati. Ang ilang mga salabutan, ang ngitngitan, matod nila, maalam sila, apan mga buang-buang dihay. Nga naman Apostol Pablo, imbes himayaon nila ang Diyos, nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mauna hinugihimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Binuhat sa kamot sa tao. Unsay nahitabo tungod sa kagaygulo sa mga Romano? 24, apan, gipasagda na lang sila sa Dios diha sa balaway nga gitingwa sa ilang kaugalingon. 25, Apostol Pablo. Kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran og may ilang gisimba og giampuan ang mga Dios nga unta ang magbubuhat sa langit og sa yuta mo'y simbaon o gimayaon pero ang mga tao. Objection, Mr. Moderator. Naman tayo gipirmahan, God, Mr. Moderator, nga dili magsinggit-singgit. Abaw, naaman siya ani pagama, God, be professional, dili mo singgit-singgit, kinahanglan badlungon, nadyo dire, kinahanglan badlungon usab sa moderator. So naaman din nga badlungon. Ako lang ning ipahibaw, Mr. Moderator, kay gipirmahan magud namong duha, Mr. Moderator. Okay. For purposes of reassessment, rule number 2, rule number 3, dili mo gawa sa tima. Rule number 4, categorical question. Rule number 5, no personal attack on bad words. Rule number 5, maminaw sa tubag. Rule number 6, adunay objection. Rule number 9, kinahanglan respetuhan. Rule number 9, be professional o dili mo singgit. O kinahanglan badlungon usab sa moderator. Hatag kuno og pamaagi the way nga is soften ang imong wordings. Parang malumay talaga. Okay. Okay, salamat Mr. Moderator. So ningon si Apostol Pablo, di sa Roma 1:25, kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios, gipulihan og bakak ang kamatuoran. Og may lang gisimba o gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang magbubuhat nga maunta ang angay daygon igsoon. Mo na tabo sa mga tawo, mo na gialagaran ang ribulto. Igsoon. Congratulations, the very improved way of delivering. So, additional bonus. Proceed. Thank you Mr. Moderator. Karon, unsay nahitabo 26. Ang ilang mga babay wala na naggawi sa pagkababay o nakikunay sa pakikilawas sa mga babay to babay. 27. Objection, Mr. No. Moderator. Tungod sa Diyos. Objection. Mr. Moderator. Ang tima, nabot naman siya sa mga bayot. Ang atong tima dili about bayot o tumboy. Specific ba na tong topic, Mr. Moderator? Unya, mukawa sa tima nasa rule number Okay. 9, kinahanglan badlungon sa moderator. Ano nabot naman siya sa bayot? Number 3, Mr. Moderator, dili mo gawa sa tima. Ang ato tima dinhi ako pamatud-an nga ang tanang mga santos nga ribulto imahin sa Romano Katoliko Diyos o pagano. Wa maghisgot dinhi nga mga bayot ang Romano Katoliko ug mga tumboy. The objection is sustained. The topic specific phrase is out of order in violation of rule number 7, dili mo gawa sa tima. Focus on larawan. Dios. Okay, Mr. Moderator, ang Roma 1:21 to 32, naghisgot to siya Diyos. Ang rason nga mga tao, nga tumboy, nga bayot, nakikunay, nakikilawas, tungod aning ribulto, nga ilang gisimba. Gipaliko na, mo na isuot sa Objection, context. Mr. Moderator. Ang topic man gud nato dili pagsimba sa larawan. Di ba? Naghisgot na siya pagsimba. Wa jud siya mo pamatuod sa tima, Mr. Moderator. Wa ni mo pamatuod ang Romano Katoliko nga imahin mga Diyos. Naabot na siya sa mga bayot. Sa inyo day way bayot. Muna, Mr. Moderator, focus lang ta sa tima, dili ta personal. Okay. Naana sa ikatulong rule, dili mo gawas sa tima. Okay. Final declaration for the speaker. Please proceed, profs, nga ang pamatud-an nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romana Katolika, mga Diyos. Unsay mga pruiba nga kining tanan mga Diyos, ilad og limbong. Ang imong gi-emphasize is how. The issue is not how. The issue is what. Prove nga kining maong mga imahen
kining maong mga revolto nga naa sa Sagrada Katolika, mga Dios-Dios, what? And give proofs, not how. Giunsa pagsimba. Please, be in proper order. Okay. Final. So, gingon direksoon, diha sa Isaiah 44:9, sila nga na nagkulit sa usa ka libulto nga larawan, silang tanan lunlon kakuwangan. Og ang mga buta nga ilang gikalipayan, dili magapulos, og ang ilang kauglingon nga mga saksi dili makakita ni makaila aron sila pagapakaulawan. Walay hinungdan, walay pulos kining libulto igsoon. Unya gingon din kinsay na nagkulit sa usa ka larawan ka Dios, gamay nga Dios, kung nagatunaw og usa ka larawan. Dito ta sa 3 igsoon. Ang panday sa kahoy nagapayluna sa usa ka pitik o ginabadlisan niya kini sa usa ka lapis. Ginahinluan niya kini sa mga sipilya o ginabadlisan niya kini sa kumpas o gitsuraan niya kini sama sa dagway sa usa ka tawo sumala sa kaanyag sa usa ka tawo aron siya magpuyo sa balay pagkaluoy igsoon. Klaro kayo nga gispesify sa Biblia nga dunay usa ka panday giputol ang kahoy, gisipilyahan, gikulit, gipurmuhag dagway sa tawo. Unya gibutang sa asa igsoon sa balay. Unsay nahitabo mga kaigsunan? Unsay nahitabo sa mga tao karon nangabuang matod ni Apostol Pablo igsoon. Dili na personal sir. Roma 1:22 matod nila maalam sila apan nangahimo silang buang ngano man igsoon. Imbes himayaon nila Dios ako ning gibalik. Imbes himayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao na himaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Kini mo santos. Kini mo santos kini bulto. Binuhat sa kamot sa tawo, sakitan ka, maobjeksyon ka. Kay nga naman mahadlok ka nga mamatudan sa mga tao. Igsoon, mao kanay kamatuoran. Unsa man unsa sa inyo pagtan-aw ni Nanay Bili? Napa ni Bili sa imong pagtan-aw? Gibunyagan sa pare nga kinisya si Senyor San Vicente, ang ribulto gibunyagan mga kaigsunan nga kinisya si Maria. Mao ba na igsoon imong Dios? 2 minutes left. Mao ba na ang imong pasigarbo? Nga binuhat sa kamot sa tawo? Igsoon. Dili pamuhukman karon. Pero nagatubang ninyo igsoon sa Ginoo. Tanan nga nagsimba sa mga Diyos, giparehag 21 reminders apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makaliwason, ang mga mamamarang, ang mga nagsimbag mga Diyos, ni aning ribulto igsoon. Itambog sa linaw nga kalayo o gasopre o mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Kinikson, do you think na ni Bili, ma'am? Gipalit nimo diha sa mall? Unya binitahan, 1 pistahan. minute more. Mao ba na igsoon? Human sa sakripisyo sa atong Ginoong Kristo nga nagbalansang sa cross, gibunal-bunalan. Giduslag sa kilid aron kaluwason. Pero sa lagi buhat, di pa to ang mga tao igsoon ni ining ribulto nga walay hinungdan. Walay hinungdan, binuhat sa kamot sa gipintalan. Wala ni sa Biblia igsoon. Kini si Senyor San Vicente nga dunay pako. Napay tao nga dunay pako. Wala igsoon. Binuhan 30 seconds left. Wala kini siya gahom. Atubangan sa Dios dapat adikson, sunugon, ilubog, ilabay. Kaya sa gingon sa giparehag 21, sa giparehag 20, ang mga yawa nagpuyo sa ribulto. 10 Kalarawan seconds. mga kaigsunan. So I hope nga inyong mas mahibaw-an igsoon nga mo na tinuod ayaw na pagpapakabuta-buta sir, ma'am. Okay, time. May gala. Humana na pamatudaan Sibo sa kinakusgan nga tingog sa atong affirmative side nga si Pastor Archie Anires kansang tingog miabot sa kapituan ka bungtod sa Soldier of Jesus Christ as Synagogue. O karon atong ihatag ang cross-examination for 15 minutes, 1 minute per question and answer. You have the floor, Father Darwin Gitgano. Baayong hapon ka natong tanan. Og sa akong pinangga kaayo nga igsuon. Unang pangutana, imong gikutlo ang Habakuk 2:18. Kang tema nato, pamatud-an mo nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romano Katoliko Diyos. Ilad, limbong, kini sa katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Ang pangutana, kining Habakuk, Old Testament man ni. Sa tinud-anay nga Pastor Achi, diha na ba ang Romano Katoliko sa pagsulat sa Habakuk 2:8? Diha na, wala pa? Hello. Diha na. Mga pagano, nga mga pagtulunan, gichange lang igsuon, diha sa mga pangalan. Instead of kaniadto, Astarot, Darok, Molok,
Ashira Ikson, gipulihan, Maria Vicente, San Lorenzo, gipulihan lang Ikson, ana, mo ni Habakuk, reperado na Ikson, Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok, nga mga ribulto, nga larawan, ribulto man na, larawan man na, nga nagatudlo sa mga tawo, sa kabakakan, wa na gitudlo nga maayo. Sunod, okay na. Sunod pangutana, nasayod ba kang ang Romano Katoliko natukod before Christ? Ang imong gikutlo after Christ? Ang Romano Katoliko natukod after Christ? Ang imong gikutlo before Christ? Nasayod ka na wala? Yes or no? No, Mr. Moderator, ang topic, Mr. Moderator, about Diyos, wala ta nag-isgot din o kano saan natukod ang Romano Katoliko. Dios. Okay. Mr. Moderator, ako lang gikuan ba kay iyang gikutlo kung Habakuk 2:18 nga wa pa man ang Romano Katoliko niini. So, nganong imo man gikutlo, nga wa pa man ang Ruling of the simbahan. chair. The interpellator has the right to use the biblical text. Palihog speaker, listen. The interpellator has the right to use the biblical text in paghatag og mga pangutana. So out of Habakkuk 2:8, you can proceed with the questions. Time left. Salamat, Mr. Moderator. Proceed. Kaya mo siyang gibadlong. Kay imo mang gipahid ang Habakuk, Kapitulo 2, versikulo 18 sa Romano Katoliko, nga wala pa man ang simbahan ni anang panahona. Ang pangutana, nganong giapil man nimong Romano Katoliko diha nga Diyos ang mga ribultos Romano Katoliko, nga wala pa man mo exist ang mga matud pa nimo ribulto o Diyos sa Romano Katoliko. Nganong mang imong gikutlo na nga wala pa man mag-exist ang simbahan. Tubag. Habakuk 2:18, unsa kuno'y kapuslanan. Apil na ang present tense mga kaigsunan o future o sa naitabo na o wala pa. Unsay kapuslanan kung magbuhat pa ka lang sa mga linilok nga ribulto nga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo. Wa ni nagingon nga nag-exist ang Katoliko sa before o after mga kaigsunan. Ang diskutan dire kining ribulto sa Romano Katoliko binuhat sa kamot sa tawo nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Sunod pangutana, sumala sa Biblia unsa may kahulugan sa Diyos. Diyos, gingon sa Salmo 115, ang ilang mga Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Plata, batog kahoy. Adunay mata, dili kita. Adunay ilong, dili kasimuhot, kini ribulto. Diyos. Dili kadungog. Dunay dalunggan, dili kadungog. Ang misalig sa mga Diyos, naisama sa mga Diyos, Ikson. Monay kahulugan sa Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Apil ba ng imong gunitan, Diyos na? Apel, Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Dunay mata, dili ka kita. Dunay ilong, walay kinabuhi. Dunay dalunggan, dili kadungog. Nagtudlo sa kabakakan sa mga tao, Ikson. Kini. Sunod pangutana, sa 1 Corinto 8:4, ang kahulugan sa Diyos mo kini, ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Sa ato pa ang Diyos, uyon ka ba nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod sumala sa Biblia? Dili tinuod. Ang Diyos, kini dili tinuod. Dili kini tinuod. Ako pangutana, pinangga, yes or no lang, uyon ka ba or dili? Speaker, based on the rules, when a categorical question is raised, rule number 4, you have to answer yes or no. Categorical question, go. Yes. Okay, uyon ka. Sunod pangutana. Okay, explain. Explain ko, Okay, yes. explain. Doon na may 1 minute. Mga butang nga dili tinuod. Kini, do you think tinuod nga Diyos? Doon ay usa ka Diyos nga matuod, nga nagbuhat sa langit og sa yuta. Ang uban mga igsunan nga binuhat sa kamot sa tawo. Objection, Gitawag ka ng Diyos. Moderator. No, Mr. Moderator, I have 1 minute. Lagi. Objection Wait, ko. you still have the 1 minute, but yet pause. Ikat man na to. The Kuan. basis of objection, what rule? Gikat pagsugod, wala naman siya mutuman sa among rules. Nga di magsinggit-singgit. Okay. Kanya, ang Mr. Moderator, di man bungol ni mga tao din, makadungog man niya, kusog po kayo itong kuan na, perting sa bamang bitan. Okay. Oh. This is a matter of professionalism. Atong gihangyo, nga kining debate, it's more on a dialogue. So, agatong pagpasabot, it's mind and heart. Kung imo nang iagi sa kasilag, kasuko, by way of singgit, it's anger. So, ang ato is, ipadayag. Agato ang gugma nga pamaagi sa Dili pagpadayag. kasuko. So, the moderator would like to appreciate kaganiha sa Speaker Archie, kaganiha nga very soft ang imong pagpadayag. Not a matter of anger as a mode of expression. Proceed. Pastor, kanang imong gigunitan nga si San Vicente Ferrer, kay ang Diyos giuyunan man nimo nga dili jud tinuod, way tinuod nga nagrepresentar. Kanang imong gigunitan, tinuod ba nga dunay Senior San Vicente? Yes or no? Dili tinuod nga dunay Senior San Vicente. Yes. Adi, ako pa na ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala. Sa Biblia wala. Di mangutan na. Kumangutan na. Wala. No, wala. Katigay ka, sige. Wala. Asa to pa way San Vicente Ferrer nga tinuod? Walay Senior San Vicente Ferrer nga tinuod. Akisa man itong San Vicente Ferrer nga tao? Panahon sa 15th century. Wala sa Biblia. Di, maol gani. Wala sa Biblia. O niya kita duha mo tas Biblia, di puta tinuod.
Wala sa Biblia. Di, ang pangutana ba? Ang definition sa Diyos dire. Ang Diyos dili tinuod. Why nagrepresentar nga tinuod? Na doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer. Sa Katoliko lang ni. Nga Dios, walay labot sa mua. Dili ako pangutana, Ah? Mr. Moderator, kabahin sa pagkatao ni sa ako pangutana ba doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer? Yes or no? Wala. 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 Yes, wala. Unsa may imong ebidensya nga wala? Wala sa Biblia. Wala tayong mabasa sa Biblia nga doon ay Senior San Vicente Ferrer. Inyo lang ng claim sa history. History. Inyo lang. Binangga nga Gama- igsoon. gama. Naibaw naman ka nga tungha siya after na sa pagsuwat sa Biblia. Wala na dyan na sa Biblia. Unya ikaw wa po kas Biblia, ako po mas Biblia, ididita po tinod. Dili ta tinod. Di ta tinod? Dili tinod. Kaya nga naman. Unya ni aman dinhi. Nataw si San Vicente Ferrer usa ka Frances Objection, Mr. Moderator, out of topic. Sumala sa Biblia. Nagdaman siya Wala sa yan mo Vicente sa Ferrer. wala sa Biblia. Okay. We have the ruling on estoppel. Oh. The speaker is stopped for denying the evidence of San Vicente Ferrer. You are now handling the image of Saint Vincent Ferrer and therefore you are stopped. The speaker can be stopped for denying. Proceed interpellation on San Vicente Ferrer. Larawan. Sunod pangutana. Sunod pangutana pinangga nga igsuon kay wala may tinuod nga San Vicente Ferrer. Okay. Unya kanang imong gigunitan kinsa man na? Dili ni si Vicente Ferrer. Kinsa man na? Ribulto ni nga gibunyagan sa mga pare. Si Senior San Vicente Ferrer ba ni tinuod? Dili. Ribulto ni. Therefore, kung di na si San Vicente Ferrer, kinsa man na? Ribulto. Nga gibunyagan og Senior San Vicente Ferrer gibunyagan lang. Okay. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa Isaias 44:17 nga ang Diyos nga larawan giilan nila nga Dios. O pingon gani ang mao naghimo sa larawan, simbahon ko ikaw nga ikaw ako Dios. Luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Ang ilang larawan mao ang ilang Dios. Tuga ni ko tinuod. Giisip bas Katoliko kanang imong gidada nga ribulto karon? Nga ako na ng pangayuon. Kana nga ribulto nga imong gigunitan, giisip ba na namong Katoliko nga Dios? Yes or no? Dios. Giisip ninyo. The question is categorical. Answer the question again. Kanang maong laraw... Speaker, when there is a question, listen. Please do not speak with the speaker. Rule number 3, 4, 5, 6, 7, 8. Listen to the question. Ang Okay. pangutana mao, proceed. Ang pangutana nato, giisip ba jud sa simbahang Katoliko nga ang larawan ni San Vicente Ferrer nga imong giisa-isa, Dios? Yes or no? Mr. Moderator, Yes or no? ang question is answerable ninyo, dili sa mua. The question is categorical. Rule number 4. You should answer yes or no. Signed by Pastor Archie Archie Anyeres, Reverend Father Darwin Gitgano. You have to answer categorical question. Yes or no. Proceed. Yes. Yes. Follow-up Giisip. question. Sunod pangutana, asa may dokumento nimo nga nanudlo mi nga giisip namo ang larawan sa mga santos nga Dios? Asa dapit? Iksoon, makita nga giludhan, giampuan, gipangayuan sa Objection, mga tao. Mr. Moderator, wako mangutana gisimba. Ang akong pangutana, asa mabasa nga official, nakoy official document, Church of the Fathers, CFC, Catechism of the Catholic Church, asa man nga document sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan sa mga santos among giisip nga Dios. Dili mabasa diha sa inyo ha, pero mabasa sa Biblia. Adi mabasa, wa may Wala manudlo. wala diha sa inyong libro. Imong ang kunon karon nga wa may manudlo. Pero makita sa mga tao inyo badlunga. Okay. Ang mga tao. Ako pangutana nako, imo bang ang kunon karon kay wa man sa dokumento? Wala kami manudlo niya na. Yes or no? Tanawa inyong libro. Wa ko nagbasa sa inyong libro. Okay, basahan ta ka. Oh. Ni adinhi sa our Catholic faith, we do not worship the saints or their images. We only venerate them. So wa na mo isipa ang gigamit ang among gigamit dili veneration, dili adoration. Kung adoration pa, among giisip siya nga Dios. Naaman sa document sa simbahan, nga wa na mo isipa ang larawan. Mr. Moderator, objection. The- Question, dili explanation. Question lang. Di ko naman Proceed ako. with No, the question. objection. Proceed. Nabalit The moderator, this is now the period for interpellation. May we remind the interpellator to reserve all the remarks during your time. So proceed with specific questions. And speaker, get ready for the answer. Nakatubag ko ganina kay yaman ko gipangutana. Nakaron ang pangutana nako Pastor Archie, uyon ka ba nga wa ka kabasa sa pagtulunan sa simbahan? Wala. Bahin Yes. sa pag respeto namo sa mga larawan. Nakabasa ka wala? Wala ko mibasa inyong libro. Kay naay Biblia Salamat, nga ang ibasahon. Salamat. Sa ato pa, nganong niingon man ka
nga nagsimba mi isip among giisip ang larawan nga Dios. Nga wa man day kakabasa sa pagtulunan sa simbahan. Og apil sa sugo sa Ginoo, sa ika-8 man siguro na, ayaw pagsaksi og bakak batok sa imong isig katawo. Pangutana, kay wa man mi magtudlo, imo bang uyunan karon nga ikaw ray nanudlo niya na? No, Mr. Moderator, dili na ko yunan. Niingon ang Salmo 115:1-8, kanimo lamang ang tanang dungog og himaya o Dios og dili kanamo. Sabutabol na siya. Ang ilang mga Dios adunay mata, dili ka kita. Adunay dalunggan, dili ka dungog, ma'am. Adunay baba, dili ka sulti. Adunay tiil, dili ka lakaw. Dili pa ba na masabot nga Dios? Sunod pangutana, pinangga nga Archie. Kay imo madyong ipamugos, unsa may kalainan sa idols, Diyos? Nahibaw ba ka unsa kalainan sa idols and icons? Yes, naibalo. Sige, unsa may kalainan? Idols or Dios, an image of representation of a God Dios as an object of worship, mga kaigsunan. Muna Dios, representative ko no sa dili tinuod nga Dios. Sample, icon, God image likeness, statue, figurine, idols, carving, grimmed image, false God, mga kaigsunan. Maulaw ta, sir. Okay. Muna siya Dios. Sunod pangutana. Ah. Unsa may minig icon? Dara, icons, representations of a God Dios as an object of worship. God images likeness kapariha lang, pero dili tinuod. Dios, dili tinuod nga Dios. Sunod pangutana pinangga nga Archie. Kay pertiman jud imong pangugat, kini mga tao nga dunay mga ribulto o larawan sa mga Dios, unsa may saan ni nila? Kung mabaton sila. Impierno, sumala sa Biblia. Mind nyo, yes. Okay, isahit na ko. Okay, ang magsampit, impierno, giparehag 28. Apan ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimbag, mga Dios, ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalayo ug asupre ug mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Salamat Pastor Archie. Nga may impierno din ning dunay mga larawan sa Dios. Unsa may mahitabo nimo nga dunay man kay patik sa larawan sa atong Ginoong Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Basis This of is objection. Personal in matter, Mr. Moderator. The main point is larawan. Yeah. Ang pangutana, kanang larawan nga naa sa imong tuo nga kamot, Ato pagkon. please explain. Mingon ka nga kung dunay naay larawan, maimperno. Explain. O niya, Pastor, Okay, explain Pastor. ko. Okay, Okay, explain ka. explain, Akong i-concise ako pangutana ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa ako pinanggang igsoon, maimperno. Apil ba kaniini kay do naman kay patik? Dili ko apil. Dili ka apil. Explanation. Okay. Explanation. Para sa audience, gato ang affirmative speaker, dunay larawan sa patik diri sa tuo nga kamot o di apod sa wala. So iyang gipamatud-an nga kun kamo dunay nagbaton og larawan, masuod ba sa imong lawas o asa dapita, maimperno. So ang pangutana sa atong interpolator, Father Darwin, kay miingon ka man maimperno na may larawan diha sa imuhang kamot. Ikaw ba maimperno? Dili, tubag, dili. Nga naman, wala ko nagsimba sa larawan, pero unsa gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Objection, Mr. Wala ko Moderator. nagsimba. Ang usa ka So ribulto. okay ra magbot pasabot Pastor Archie, okay ra magbaton og larawan basta di simbahon lang. Yes! Okay. Ayaw simbaha, ayaw pistahe, ayaw ampue, ayaw ludhe. Okay. Sobra rin yung gibuhat. Mao day pinangga nga pastor na kay larawan. Ako larawan, tungod kay nga naman, atong panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan diya sa pulong sa Dios. Pero wa ko gaisip niini nga akong Dios o akong giludhan, wala igsoon. Tungod kay nga naman, ang Dios espiritu o nga managsimba kaniya, kinahanglang managsimba diya sa espiritu sa kamaturan, dili sa ribulto. Salamat. Sunod Okay. pangutana, doon na nang bukay patik sa pikas, tiger man na. Okay ra day magtato, bisag pastor na. Nya na Okay. tato nga tiger, okay ra na siya. Kung pastor na ka, dili pwede. Dili pwede. Pero kini siya napatik siya sa dili pa ko pastor. Ah. So wa pa ko kailang Ginoo, wa pa ko kabasa o Biblia. Apan sa diya nakabasa ko sa Biblia, bawal sa usa ka tawo nga iyang hugaw-hugawan ang iyang lawas. Karon nga nakabasa na ka sa balaang kasulatan, willing ba ka nga langkaton nato na? Willing kayo? Willing nga lang katon? Gani, aduna na tay, sunod tuig ay palangkat ni sa igsoon o gliser igsoon. Kaya nga naman balaan o templo sa Dios ang atong lawas, mga kaigsunan. Salamat kay imo ng langkaton. Langkaton! Parang di ka maapil sa imong katarungan nga maimperno Ah. ang dunay Dios. Salamat, nalipay kay ko kay imong langkaton. Sunod pangutan na pastor. Nabasa ba nimo litra por litra nga ang imahen sa Romano Katoliko Dios? Dios, sumala sa Biblia. Dinabasa ba nimo? Yes or no? Nga pamatudaan diya sa Biblia. Ako pangutan Nabasa. na, Mr. Ako pangutan na litra por litra.
Kay Litra po bisan litra, usa lang kay ila litra po litra man di man atong katarungan. Ato na ibalik nilang litra po litra. Nakabasa ba ka sa tanan nimo daghan kay teksto gigamit, nakabasa ba ka sa usa lang ka linya nga ang rebulto sa Romano Katoliko Diyos? Naas, nas Biblia oh. Salmo 115 kaklaro ana oy. Di ako pa na ba? Litra po litra na akin nabasa wala. Romano, naa. Kini day, Barok 6:4-5. Makakita kayo ng Diyos-Diyosang yari sa kahoy, ginto at pilak. Mga Diyos-Diyosang iyo na pinapasa ng mga tao, labis na kinakatukutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila, huwag kayong matatakot sa mga Diyos-Diyosang iyon, kahit makita ninyong ipinagprosesyon ang mga ito. Nabasa? Na ba kayo nabasa nga Romano? Oh, Katoliko posisyon. Naa wala. Usap na inyong gibuhat. Dili ako pa na ba? Nagposisyon. Naay mabasa, posisyon. Ako pangutan na, Pastor, ang term, naman ko diri sa tima, pamatud-an mo, Last 2 minutes. ang imahin sa Romano Katoliko, Diyos. Ang simple na kay pangutan na, nakabasa ka Romano Katoliko, nga ang imahin Diyos, wala. Naalagi sa Barok lagi, giposisyon ninyo. Nabasa diya sa Barok basahon. 6. Barok 6, Barok 6. 4:5, 17 o 23 iti-itihan pagali og mga iring. Mr. Yakukupan. Moderator, atong basahon, Barok 6. ikat lang kay, ang akong pangutan na, simple na kaayo. Objection, Mr. Moderator. Question lang, Mr. Moderator. Way pangutana. Okay. Wala kay, After. Proceed with the question. Doon naman kay tayo mangutana na ko unya. Sige, sige. Okay. Wala nga, nakabasa ba ka, wa man, nakadungog ba mo na, nabasa wa? Wala kay, nakadungog ba ng mga tao nga way nabasa? Mr. Moderator, objection, Apa Mr. mo na? Moderator. They are inviting to the people, Mr. Moderator, to discredit sa maong kuan. Para lang mo verify. Question lang. Question lang. Okay, Ayaw answer pa- ang pangutana mao. Ah. Kaganiha gipadayag nga gipangutana ang atong speaker, pause muna. Gipangutana ang atong speaker nga unsay imuhang prueba nga gitudlo sa Romano Katoliko nga himuong Dios simbahon nga Dios ang mga larawan. Naa ba ini mga padayag, mga libro pagtulunan simbahan? And you answered no, wa ka kaybaw and you have not read. Ikaduhang pangutana, kung wala asa mabasa sa Bible O, naa. nga kining maong tima pamatud-an nga ang tanang mga santos sa rebulto og imahen sa Romano Katoliko Dios. Kining maong paraphrase, kining maong sentence, kining maong main theme mapatik og napatik sa balaang kasulatan. Proceed. Akong pangutan na kay nagbasa man ka wako kadungog ba nga dunay Romano Katoliko nga imahen Diyosan. Wako kadungog. Ang pangutan na lang nako pinangga nga pastor. Kay naamang kay imahen diha matud pa nimo katong dunay Diyosan nangailad og nalimbungan. Ang kuno nimo nga nailad ka kay doon naman kay Diyos diha sa imong abaga. Wa ko mailad kay wa man ko nagsimba, wa man ko nagluhod, wa ko nagpista. Objection, No, Mr. Mr. Moderator. Moderator. I have 1 minute. Wa ko mangutan na, objection ni ako, pinangga. Wa man ko mangutan na og nagsimba ba kag wala. Ang ako, ang Diyos man, apil ba na sa Diyos kanang naa sa imong abaga? Dili apil sa Diyos. Dili apil. Aka nang larawan sa Ginoong Hesukristo? Dili apil. Dili ni siya apil. Exempted na siya, nga naman. Nga naman, tungod kay wala na ako iludhe, wala ni nako ampue, wala na nako pistahe, wala ni nako alagari. Sa ato pa, dili din ni Diyos, kay wa man na mo isipa nga Diyos. Kining ribulto, kung dili ninyo ludhan, di mo magampo, dili ni Diyos. Pero kung magpakitabang ka, mangayo kay so magampo ka, pistahan nimo, imo pang ipakaon sa mga tao, ihawan pa igsoon, Onya, Diyos. pinangga nga Archie, May pa man ta imong Diyos. mag-topic og pagsimba no. Mr. Moderator, naman diha nga dili jud mukawas sa tima. Unya ko pinangga igsoon ni kawas naman about nas pagsimba ug pagluhod. Way problema na sunod. Okay, time is off. Ang time na. So, the main hanging question is how, and it's up for both parties to prove and dispute specific aspects. And now, ladies and gentlemen, atong ihatag na ang constructive speech sa negative side for 15 minutes. Human gi padayag sa affirmative side sa iyang pagpapatuod nga ang tanang santos nga rebulto o imahen sa Romana Katolika mga Diyos ilad og limbong. Tumpagon kini sa 15 minutos nga negative speech sa atuang Catholic Faith Defender, Reverend Father Darwin Gitgano. Mayong hapon atong tanan. Ang atong pinangga nga igsuon, pinangga kay ninako, Pastor Archie Anides. Perti niyang siya og in town kay makakita siya og makabasa siya Diyos. Ang iya ng mahuna-huna ang simbahang Katoliko. When the church, the Roman Catholic Church is a church of distinction. Kung saan simbahan? The Church of Distinction. Ang atong pinanggang igsunan, makakita laglarawan, apil ng Katoliko, ana. Nga ako sige pangutana kaganina, nga diha na ba ang simbahang Katoliko sa Habakuk panahon sa before Christ man na, wala pa man diha ang simbahang Katoliko. Sa ato pa ang address ana, ang audience na dili kita. Muna ang gitawag na siya out of context. Muna nga akong pinanggang igsuon, ikutlo siya sa Habakuk 2:18.
Wa man ta mag-ingon, kanang yang igudit-gunitan nga San Vicente Ferrer. Wa man na nato isipang nga Dios. Doon na ba'y Katoliko dinhi karon kay kita may swito sa to simbahan. Doon na ba'y Katoliko dinhi nag-isip ni San Vicente Ferrer nga Dios? Wala gayod. Mo nang si Pastor Archie nga iyang gi-isa-isa ang larawan ni San Vicente Ferrer, wa man ta maingon nga Diyos Vicente. Diyos Maria. Diyos San Pedro. Ang atong address niya San Pedro. Kinaibaw man ta sa tinuod niya Diyos. Di ba? Kinsa man ang tinuod niya Diyos? Ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Sila mga pinadala sa Diyos. Muna nga ang ato gong simbahan, family of God. Unsa di ang simbahang Katoliko? Family of God. Sa atong family, naa diha ang larawan ni Lolo, larawan ni Lula, larawan sa imong pag-umangkon, larawan sa family. Yan naman, we are part of the family. Nya, family of God man ta, kinsa man ang naa nga mga larawan sa atong simbahan, larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Mantod pa niya, sunugon niya ang larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Mas malipay pa ko, Pastor Archie, nga imong sunugon ang larawan ni Satanas diri sa akong atubangan. Pero nakadungog pa mo, pinangga nga igsuon karong gabi una, nga nag-atake sila lawan ni Baphomet, o man larawan ni Satanas. Nakadungog ba mo? Nganong ang larawan mas mga balaan? Nganong larawan mas mga santos ang iyang gidumtan? Nga sa kaalam, size, Jess, kung inyong atimanon ang mga butang balaan, pag-aisipon kamo nga balaan. Unya si Pastor Archie iya man kunong sunugon, mag-uul ko. Kaya naman larawan na sa katao nga balaan. So ay kunog sunog si Jose Rizal dito. Di ba dakpon ka? Kung ang mga bayani sa atong nasod, doon ay mga larawan, samot na ang bayani sa atong pagtuo. Kay we are one family. Kinsa man ang mga larawan na? Larawan sa Birhen Maria, inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Larawan sa 12 na kapostoles. Pero allergic kay si Pastor Archie. Kabantay mo, napuno na siya sa kasuko, kapungot. Ang akong pinangga ngayon. Pero, manang nanay tayo rules, iyay pong ipirmahan, pero wag gyapon siya katuman sa among kalagdaan, mga kaigsunan. Nga naman, way laing doktrina ang atong mga pinangga nga igsuon. Usa lang, supakiro, protestante sa simbahan, nga tidukod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga, uban ang kamapobsanon o dakong gugma, nag-ampo ako ni Pastor Archie. Kay ubay-ubay namang mga converted pastor, namalik, og nibalhin sa simbahan. Pastor Archie ay sagbalik, kay way lami ang atong diskusyon karon. Sunod na lang adlaw. Kay ubay-ubay na, Pastor Rusby, si Brad Paul Alima, Dave, Imam sa Muslim. Karon, pari sa Muslim. Karon, kauban na nato. Aloy, objection, Mr. Moderator. Out of topic, Mr. Moderator. Okay, there is an objection. Proceed with the constructive speech. Salamat kayo. Ato na example ba nga namalik, kay interview man ako siya before ta nag-dialogue karon, before siya nakikatubang nato 198 yung membro. Ya karon Pastor Archie nga sige katubang namo 15 na lang. Mo na nga. Objection, Mr. Moderator. That is personal, Mr. Moderator. Objection is sustained. Proceed. Okay, sakit man jud yung kamatuoran mga igsoon. Mo na nga. The moderator would like to remind the speaker to focus on the main topic on issue mga larawan. Proceed for Salamat 15 kayo. Muna, minutes. Kining atong dialogue karon, murag wa na jud mahabilin ani. Kay naa man day. Ang Diyos day nagrepresentar sa butang dili tinuod. Unsa ang Diyos? 1 Korinto 8:4? Nagrepresentar sa butang dili tinuod. Muna ako siya pangutana. Kanang si San Vicente Ferrer, doon na ba'y tinuod na San Vicente Ferrer ana? Nya magapos man siya kumingon siya, yes. Marupod. Kamausad. Kay kung mo say yes ya, dili day Diyos ang imahin ni San Vicente Ferrer, kay doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer. Bisik ra kay na, oy. Kining imahin ni Mama Mary, doon na may tinuod ni Maria. Di siya Diyos. Wala nga, ato siyang ipangutana, base gayod sa Biblia. Pero niikya siya, why San Vicente Ferrer? Nya kitang duha ni wa man tas Biblia. Nga ano kunong why San Vicente Ferrer? Kay wa kuno sa Biblia. Naunsa na ba ni ako pinangga? Objection, Mr. Moderator. Misinggit, Mr. Moderator. Singgit. Okay. The moderator is fair enough. Sa diha nga gitugutan ang atong affirmative side sa pagpadayag as a mode of expression. Hataas nga pitch, no? Kinatumyan nga bungtod sa pagpadayag. Now the moderator allows the negative side to deliver high pitch. Okay. Kuling ako kay imog atraman ta. Pero iya singgit kanunay. Mabungog sa mataga katong atuli. Libre na ang pangutuli. Kumaminaw ta ni Pastor Archie. Wala magigsunan, balik ta. Gipangutanan ako siya. Nga, tinuod ba nga dunay San Vicente Ferrer? Siya, wa sa Biblia, busa, di tinuod. Nya kitang duha Pastor Archie.
Di sa ta tinuod kay wa atas Biblia. Parihatan duha di tinuod. Paita ning kalakiha. Ayaw ta buko iapil. Kung di ka tinuod Pastor Archie, tinuod in town me. Ngano man unsa may meaning sa pagkaanaa o pagkatinuod, reality confirms to ang kamatuoran confirms to reality. Yung kamatuoran man nga aming duha. Ngano man iya lang gidipin saan ang iyang sayop nga baruganan, mga pinangga nga igsuon. Naabay tinuod nga Pastor Objection, Archie. Mr. Moderator. Personal in matter, Mr. Moderator. The constructive speech in the negative side, ang role sa negative side, mao ang pag-destroy sa speech of the affirmative side, and therefore the negative side has the basis. Proceed. Okay, kay imo man lang gisulti ka ganina gisundan lang nato kay tingbungkag raman ko. Mo na nga unsaon pud pagbungkag nga wa poy napabarog. Mo na nga nagdaon ta ko diri aning kining maso o kadang pison ba kay akong bungkagon wa mo koy bungkagon. Ngano man wa joy napabarog. Mo nang manilhig na lang ta diri. Nagsagbot-sagbot ra jud tawhanan eh. Mo na nga pinangga nga gisudan nga ni adin ni karon. Imagine ka wa na kuno pud siya diri. Di na pud siya tinuod. Tingano man wa pud siya sa Biblia. Unsaon naman eh kitong kinsi murag mabalik na siya to kinahinay. No. Kay gano man bisan siya, bisan ako, wa na. Nya kinsa man ni sigtabi dire. Kung nagawa na me. Una nga ngano man nawa na ang luhika sa maayong pangatarungan sa to pinangga nga igsuon. Ngano man mailhan nimo ang katarungan kong ligon kay gipasukat kini sa kamatuoran. Una nga ang Romano Katoliko nga imahin dili na siya Diyos. Kay tanang larawan sa simbang Katoliko, dunay tinuod nga nagrepresentar ni ana. Busa ang iyang akusasyon nya kining tanan para ba jud? No? Unya ang atong Ginoo nagpahimo ra bag larawan sa anghel nga doon na po'y mata di ka kita. Yang ano man nga wa ni niya kutlua kaganina. Yang ano man iyang gipadayag kaninyo ang tinuod pero putol. Unsa to? Tinuod pero putol. Half truth. Mo na Bisaya sa half truth. Tinuod nga putol. Mo na nga usaon man nato pagpadayon niini kung magtudlo lang tag putol. Kabantay mo inyong nadungog ang atong pinangga nga igsunan. Puro lang gidili nga larawan ang iyang gikutlo. Nga sa Exodo 25, 17 nga 22, ang Diyos mismo nagpahimo o kinulit nga ribulto sa mga anghel. Nakadungog ba mo sa akong pinangga nga igsuon? Atong hinayon kay mo objection na po na. Nakadungog ba mo? Ato lang yung hinayon, no? Kay mo objection makabaos. Nakadungog ba mo pinangga nga igsuon? Yang ikutlo ni Pastor Arce ang ribulto sa mga anghel? Nakadungog ba wala? Busa ang atong pinangga nga igsunan atong kaluyan. Atong higugmaon. Ngano man nabiktima siya sa iyang mga ministro ug pastor nga gisultian siya nga tinuod nga putol. O niya kabantay mo allergy kay sa mga larawan pero wa niya kutlua ang Ezekiel 41:17 nga 22. Nga ang templos Ginoo gikulitag mga larawan gikan sa salog ngadto sa tibok palibot sa templo sa Dios. So ang templo sa Dios dunay kinulit nga mga larawan pero siya wa jud. Kay inigsuod nimo sa templos Ginoo dili na maalaan og laing balay. Nya mosuod ka, sa templo ni namo. Nya way secret symbols. Maaanag budigag kupras. Unsa may kalainan sa inyong building sa Ginoo. Doon na joy mga sacred images, mga kaigsunan. Og dasulat na sa balaang kasulatan. Pero natingalan ko sa kong pinangga nga igsunan, nganong wa jud na nekutlo. Ngano man amigo ra siya sa iyang gusto. Kining ato mga kaigsunan, tinuod man nga dunay gidili nga larawan ng Ginoo. Mo nang Dios. Unya nga atong mga larawan di na ma-qualify nga Dios. Kay doon na may tinuod nga nagrepresentar ni ana. Muna ko gipangutana siya kaganina, doon na ba kay ingon man ka nga Diyos si San Vicente Ferrer? O yun ka ba? Nya, doon na ba'y Katoliko nag-isip niya nga Diyos? Isa, doon na! Gitudlo ba na sibang Katoliko? Gitudlo! Asa man sa mga document sa siban, wako ka basa! Pero gipasaylo na nato ato pinangga sa iyang pagbutang-butang ka nato. Kay mahal nato atong igsuon, di nato siya pasakitan. Bisan pag-iyatang gipasakitan karong gabi una. Kay matud pa sa tong Ginoo pasaylua sila amahan, kay wa sila masayod sa ilang binuhatan. Mo nang Pastor Arce, pa ka mangayog pasaylo namo, gipasaylo ka na namo. Pinangga ka namo Pastor Arce, dili ta mo singgit. Gimahal ka namo, puno sa kaluoy among kasing-kasing karon nga naghuna-huna kanimo, ngano man na brainwash in town atong pinangga nga igsunan. Mo nang ayaw mo kasuko ni Pastor Arce, dubliha ang inyong kaluoy diining tawhana. Dublihon nato ang pagbangga nining tawhana. Kaya nga naman, atong hinayon, singgit pa ko gamay.
Kay nagtuo man siya nga nakasupak kita sa kabubutos Ginoo. 3 minutes. 2 minutes left. Ang iyang gituhuan nga nakasupak sa kabubutos Ginoo, mauman hinuon ang nakatuman. Sa Roma 1:22, 23, giilisan nila ang himaya sa Dios. Mo na nagsimba na sila sa larawan. Wa nato ilisi ang himaya sa Dios. Mukanta pa ganita kada Domingo, himaya sa Dios tidtos. Kilasan ba na to? O ba tamingon nga ang himaya sa Ginoo na nas larawan? Di ba mingon ang mga pare, kung tigsimba po ning atong pinanggang igsunan, ngaro delikado po ni sa Katoliko, mo sa muta kaloy, kidi po siguro ni tigsimba. Mo na ato pinanggang igsuon, ato jud kaluyan, no? Wa na to ilisi ang himaya sa Dios. Katong Roma 1:22 katong 23 nga ilang giilisan ang himaya sa Dios. Ato pa third person. Kay kung sa Church of Rome pa to, Church of Rome man to. Kung ang gigamit pa second person, referado sa Church of Rome. Third person man, ilang giilisan ang himaya sa Dios. Dili di ay ang simbahan sa Roma ang nag-ilis sa himaya sa Dios. Sila nga mga pagano nga simbahan sa Roma. Dili ang simbahan nga naa sa Roma. Di ba? Ang iyang ibasa, second person. O third person, dili refer sa second person nga mao ang Church of Rome. Mao na nga wa jud kapuntos ato pinangga nga igsuon. Mao na nga niduble ang akong kaluoy sa atong pinangga nga igsuon kay wa jud ka score. Daghang salamat. O dalaygon ang Ginoo. Okay. 3 seconds left and Father Darwin has finished presenting his negative sa iyahang pagpadayag, pagpukan sa mga argumento ni Pastor Archie Anides. O diningi gayon ha, atong hatagan og laing na 15 ka minuto si Speaker sa affirmative side, Archie Anides, aron paglampurnas sa mga gipabuto o gipabuhagay nagbuntaog nga mga pulong gikan ni Reverend Father Darwin Gitgano. You have the floor. 15 minutes. Okay. Questions. Thank you, Mr. Moderator. Akong pangutana, simple lang kayo. Pres, pare, Darwin Gitgano, pare sa Romano Katoliko, categorical question, answer. Yes or no? Kining akong gikuptan nga ribulto, imo bang ang kunon nga kini binuhat sa kamot sa tawo? Salamat. Tinuod nga binuhat na sa kamot sa tao, sama sa yes, binuhat na sa kamot sa tao. Sama pod sa gibuhat ni Moses nga katong ribultos mga anghel, binuhat man pud to sa kamot sa tao. Doon na po'y mata di ka kita, doon na po'y ilong di ka ginawa. Pero kanu amto nimo gyapil. Okay. Nakoy 1 minute. Next. Nakoy 1 minute man. Oh, di man mo sapaw kay dunay 100 ra bang multa. Proceed for the 1 minute. Oh, ako lang tilukon ang 1 minute. Nya iside lang ko kung time na. Wala nga natingala lagi ko kay doon na mabutoy mata di ka kita. Pero wa nagyapil. Kay sugo man to sa Dios. Kung iya tong supakon, nahisupak na siya sa Dios mismo. Wala nga dunay duha ka klaseng larawan, gidili, gitugot. Ang amo apil sa gitugot. Why apil sa gidili? Okay, sunod nga pangutana. Kay nagisgot man kag kirubin. Ang pangutana, kinsay gisugo sa Dios nga paghimo og kirubin? Ang gisugo sa Dios sa paghimo si Moses. So, meaning Opa kumaman. Napang go 1 minute. Okay. Ikaduha na jud ni sapaw pastor. Mr. Moderator. Okay, proceed. Nakoy 1 minute man. Okay. Mao na nga. Okay. Si Moses ang gisugo sa pagpahimo sa larawan niya, wa man pahunungas Ginoo. So kung di ka ni pahunungas Ginoo, magpadayo na. Okay, wa man pahununga. Wala na tingabi to kung wa na mo maghimo. Unya kung mingon ka nga si Moses ray gisugo ni ana, nganong giapil man mi sa imo si Moses sa pagidid-an. Nganong giapil man mi sa pagdili pod anang gidili. Si magkakutlo-kutlo sa gidili kung para ra sa Israel. Di ba? Mao na nga pinanggang igsuon, dili na magamit nimo. Kay ang among mga larawan sa mga balaan, dili larawan sa Dios. Okay, sunod nga pangutana. Categorical question. Kining ribulto, adunay mata apan dili ka kita. Adunay danunggan dili ka dungog. Adunay baba dili ka sulti. Adunay kamot apan dili kay kap. Adunay tiil apan dili ka lakaw. Kini siya, imo bang ang kunon nga kining ribulto nahitukma tanan sa akong gisulti karon, yes or no? Ang tubag mo na nga yes. Okay. Nga ang ribulto nga imong ipasabot, di jud na mo mulakaw kay di na mo alsahon. Kung mulakaw na na. Una nga sa Isaiah 66, Joshua size, ono size, di daog o ni tabi man si kon, bawal ang magtabi, no? Muna nga ang katawhan sa Okay, Speaker, you have cited Joshua for purposes sa audience nga naminaw specifics asa mabasa sa Joshua. Nga kining revolto dili makakita and then yet di makalakaw pero express the citation on Joshua. Sa Joshua size, ono size, ang katawhan sa Dios ilang giprosesyon katong gikulit kinarawan maong rebulto sa anghel. O nidaog sila pinaagi sa pagprosesyon.
dili pinaagi sa gubat. Pinaagi sa pagprosesyon nila sa larawan sa anghel. So allergy man kag prosesyon, ako na lang kang gisakyan. Naa di prosesyon sa rebulto sad nya gitugot sa Ginoo. Nidaog pa gani sila against sa siyudad sa Jericho. Muna nidaog sila dili pinaagi sa gubat kundi dili pinaagi sa prosesyon. Muna gisunod lang namo ang unsay na andan kaniadto. Okay, thank you Mr. Moderator. Kay ko naman ni Reverend Darwin nga kini siya binuhat sa kamot sa tawo, dunay mata dili kakita. Wala na ko'y pangutana pa, Mr. Moderator. No more question. Yan ko naman. Okay. Yan ko naman. Ah. Yan ko na niya. No more question. Okay. Sige. Diyan ko na. Wala na pangutana, hotdog pangutana. Wala na pangutana. Okay. So, nahurot na ang lahutay sa mga pangutana ni Pastor Archie Anyeres. O nining higayuna. Kay ni saibit man siya komentaryo, matubag lang ko gamay. Okay. So, Gamay lang. ang na-consume is 10 minutes, Igo lang ko mutubag atong imong 4 komentaryo. minutes lang. And so, the Motubag lang ko interpolator mohatag og hamubo nga padayag exception to the rule. Oh. Kay ako ay paminaw. Pastor. Paminaw. Mo na nga ang nagkomentaryo man siya mo. Komentaryo lang ko 1 minute. Pastor ha. Kay wa man kakahuman sa imong 15 minutes. Nahutdan man ka. Muna nga ang pangutana niya nga pariha ba muna dunay kaparihaan pero dakog kalainan, no? Pariha ra nga larawan, tanang larawan man dunay mata di kita, kana di mong larawan kita na. Yan na si imong bukton. Di man jud nakakita. Kay larawan man, no? Pero muna nga dunay ka pariho pero dakog kalainan. Mga larawan gapon ang mga Diyos, ang atong mga santos larawan po, doon na po'y larawan, pero wa na to sila giisip nga Diyos. Sama sa katawhan sa Diyos sa una, nga doon na sila ribulto sa larawan sa anghel, o makikita pa ganyan Ginoo dito sa ribulto sa anghel. Exodo 25, 17, 22. Point, okay, time. So, the period for interpolations, miabot na. And now, for the conclusion, rebuttal. 15 minutes. 15. A maximum of 15 minutes sa rebuttal o ato unang Mr. Moderator, okay. for the rebuttal. Okay. For the rebuttal. Okay. So atong hatagan og pabor si Pastor Archie aron siya makapadayag sa dinagiing sa ihang pagbati pagpamatuod gayon nga dakong sayop ang mga argumento ni Reverend Father Darwin Gitgano. Og nining gayuna hatagan nato siya og napulog 5 ka minutos maximum aron iyagyod nga ipabuhagay ang katapusang hunat sa kamatuoran aron iyagyod nga prubahan nga kining ribulto imahin sa mahal nga Birhen Santo Niño San Vicente Ferrer tanan nga mga larawan nga ginaa sa Katoliko Dios og dakong ilad. You have final maximum of 15 minutes. Okay. So, mo to nga giundang nato ang pangutana ni Reverend Darwin tungod kay giangko na niya nga kining ribulto binuhat sa kamot sa tawo, adunay mata apan dili ka kita, adunay ilong apan dili ka simhot. O kami salig niini na isama ni ining mga Diyos mga kaigsunan. Kining igsoon, ako kining gibuhat aron ang katawhan masayod gayod nga giilad gilimbungan sa atong mga kaparian ang mga tao. Nganuman, tungod kay ilang gibunyagan ang mga ribulto nga kini siya si Santa Maria, kini siya birin sa Rigla, kini siya birin sa Guadalupe, kay nganuman tungod sa kwarta igsoon. Mikiyas 3:11 di pangwarta nila. Mikiyas 3:11 nga mga pangulo nagbaligya sa ilang mga hukom ingon nga mga pare nagtudlo tungod sa salapik. Nga naman, hinay-hinay na nakakalimtan ang atong Ginoong Kristo. Niingon si Kristo, brother, diya sa 1 John 11:5-11, for this is the record that God has given us eternal life, and this life in His Son, and He that the Son, He have life, and He have not the Son. Walay kinabuhi igsoon. Pero unsa ilang gibuhat mga kaigsunan. Wala nila dawata ang kamatayon ni Kristo nga kaluwasan aron mahalin ang purgatorio mga kaigsunan. Aron mahalin, aron pampuan. Apan unsay giingon sa Ginoo diya sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala mao ang kinabuhi apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus mga kaigsunan. Pero wala nila dawata aron ang mga tao maragampo apan unsay giingon sa Isaias 42:8
dili ko gayon ihatag ang akong dugog o gibaya sa mga ribulto o sa mga larawan. Dili may tabo mga kaigsunan. Mao ba na ibaos ninyo, mga Romano Katoliko, nga human si Kristo nagpakamatay sa cross, gilansang, Audience, behave. gibunal-bunalan. The speaker, Una nga sa brother. okay, dili kayo mo singgit. Proceed. No more objections. Proceed. Okay. Nga naman, gisagpa, gibunal-bunalan, gibutan nagtunok, nagjabaw, nagkurog sa kasakit. Umao ba na imong ibuhat? Mao ba na imong ibuhat human kaluwasa sa ato Kristo Kristo? Human kagibaryan sa iyang dugo nga iyang giula diya sa Episo 1:7 nga kaniya anaa ang atong katubsanan pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo nga iyang giula. Pero unsay gipatuo sa mga pare? Wala nila gitudlo, wala nila gihatag ang kaluwasan sa mga tao. Apan gihatag na ni Kristo Jesus, mga kaigsunan. Nga naman, gipangwarta o ginitinuntuhan nila ang mga tao, mga kaigsunan. Unsay giingon ni Kristo? For God so loved the world that He gave His one and only begotten Son, that whoever believe in Him shall not be perished but have everlasting life. Por qui de tal manera amo Dios al mundo, qui ha dado Hijo unigénito para que todo aquel que en él cree no se perda, mas vida eterna. Kinsay gipadala? Ang anak, mga kaigsunan. Wa ka makinahanglan Maria, wa ka na kinahanglan ribulto igsoon. Ang imong gikinahanglan mao si Kristo. Miingon si Kristo, mga kaigsunan. Diya sa Juan 14, 1 ug 6. Dili kamo man nagkagool, sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak og makaandam na kog dapit. Diha kaninyo ako mobalik aron kuhaon ko kamo kay kung asa ako ato usab kamo. Unsay ingon ni Tomas? Wala kami makatultol. Hesus kung asa ka padulong. Niingon si Kristo, Tomas, ako ang dalan, ako ang kamaturan, o ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas kong pinaagi, lamang kanako. Si Kristo lang ang imong gikinahanglan, pero silang gibuhat. Ribulto, November 1, November 2, gihimong incentives, ha? 1,000, 500, iwalihan ang unsay pagtuon nimo sa kamatayon ni Kristo. Pinalit bayan, unsay giingon sa episode 8 mga kaigsunan. Unsay giingon sa episode 8, ha? Kay giluwas kamo, pinaagi sa inyong pagtuo diya sa kamatayon o sa dugo nga giula ni Kristo Jesus dili sa inyong maayong mga buhat aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo nini. Gilecture ba na igsoon? Gitudlo ba na sa mga pare? Wala, mga kaigsunan. Kay gusto sila, gahaman sila sa kwarta, wala sila makontento sa ilang income, mga kaigsunan. Nga naman igsoon, ningon si Apostol Pablo diya sa Roma 6:8-9, kay ang kaluwasan haduol kaayo ana lamang kini sa imong baba. Unsa man kung igasugin mo nga si Kristo mao ang Ginoo nga imong Dios diha sa imong kasing-kasing ug mutuo ka kaniya nga siya nabanhaw gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Maluwas ka igsoon. Si Kristo lang, mga kaigsunan. Buhat patroduce kay wala nay lain pangangalan nga gikan sa langit nga gipadala sa amahan nga mao si Kristo nga nagpakatawo. Igsoon, sa nagpakatawo si Kristo, nagtago-tago siya. Wala siya kapakita igsoon. Apan diha sa iyang kamatayon, iyang gipasundayag ang iyang kamatayon aron may bawaan sa mga tao. Nga ang tanang mga tao giluwas sa Dios. 2024 na katuig ang minabay, pero unsay lagi buhat, wala nila padawata ang mga tao sa kaluwasan. Kay nganuman gipatuo sa purgatorio. Unsay gingon sa Salmo 49 bersikulo 6 ngadto sa 9, kay ang kinabuhi, kay ang kalag sa tawo dili kini mapalit ni bahande ni salapi ni bulawan, kay bililhon kini kaayo sa Dios. Gituis nila ang kamaturan. Unsay gingon ni Apostol Pablo? Roma 1:5, kay ang kamaturan mahitungod sa Dios, ilang kipulian og bakak ang kamaturan ug may ilang gisimba o gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Wa na maulaw ang mga tao, sir. Niingon si Kristo, ako ang pan sa kinabuhi. Ang muduol kanako, dili siya pag-ahawon. O ang mutuo kanako, dili siya magutman. Si Kristo ang kahayag sa kalibutan. Kung kinsa mo sunod kaniya, dili maglakaw sa kangit-ngit, kung dili anaa sa kahayag. Siya ang pultahan. O ang mga karniro, muduol diya kaniya, apan ang mga kawatan o mga limbungan nga naguna, mga kaigsunan. I am the good shepherd. Ingon siya, ako ang pagkabanhaw sa kinabuhi. Ako ang kamaturan. Siya ang punuan sa paras. Ma'am, wa ka makinahanglan ribulto. Ilad na og limbong na ay ang kasiya. Ha? Ningon pag-ingon na ang barok.
6:4, basahon para sa mga pare. Nga dito kuno sa Babylonia, ayaw mo kadlok, kay makakita mo, Diyos-Diyosan, nga binuhat sa kamot sa tawo. Nga ilang i-prosesyon. Pero naibalo ba mo igsoon, tungod sa inyong pagkagayay sa inyong ulo, ikaduhang Korinto 4:4, gibutaan kamo sa Dios diya sa nagdominar ni ining kalibutan na tungod sa inyong pagkagahi sa inyong kasing-kasing. Makonsensya ka igsoon, makonsensya ka sana. Ha? Ayaw labani, ayaw dipinsahi ang bakak. Again, final. Ni ining kinabuhi ay igsoon. Final speaker. Unsay? Too much singgit. Final warning. Okay. Padayon ko igsoon. Ningon diha sa Mateo 6:24, no man can serve to master, for either he will hate the one and love the other, or else he will be devoted to the one and despise the other. Igsoon, di ka pwede makalagad ni Maria, unya makalagad sa ni Kristo. Unsay lang gibuhat igsoon. Gipalagad nila mga tao sa daghan-daghan kayo, ilang gitagaag mga parasunod, pero sila mismo dili nimo makita nga mopasan na ng santos panahon sa prosesyon mga kaigsunan. Pero mga Saduceo giskriba, gidipinsahan nila ng bakak. Ningon na si Kristo Jesus, pahawa ka Satanas. Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari, pero unsay lang gibuhat. Gialagaran, gituis nila igsoon nga kini dili ni Dios. Ha? Kung imo ning ludhan, imong puan, imong pistahan, Dios ka na igsoon. Si Kristo ang imong gikinahanglan, dili si Maria. Magsimba ka sa espiritu ug sa kapaturan igsoon. Ang Dios espiritu man ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamaturan. Dios vult servare populium et omnes qui cognivirarum veritatem mga kaigsunan. Dili na yung mga kaigsunan nga magsimba kaniya anang batog kahoy, pero sila gibuhat igsoon. Ningon si Kristo, ayaw ka mo panundog sa mga tigpagkarong ingnon nga makita ninyo sa kalsada. Nga na nagtindog, nga na nagampo, nga ilang mga pag-ampo, mga balik-balik, o mga walay, pulos mga kaigsunan. Ave Maria Santa Cruz, iampo may kami nagsala. Ha? Dili na mo gitudlo sa Dios nga pag-ampo. Ikaw mismo may ampo sa imong kaugalingon. Speaker, you are directed to focus on larawan, Dios. Not Okay. out of order. No objection sa gisabutan sa 15 minutes. Pero unsay gibuhat. Unsay gibuhat igsoon. Ningon si Kristo, kung mag-ampo kamo, sumulod kamo sa inyong lawak, ug sa diyang nataklupan na ang inyong pultahan, pag-ampo kamo sa inyong amahan nga dili makita diha sa tago. Ug ingon niya ang pag-ampo, Pater Noster qui is in coles sancticipitor nunim toom. Adventia prignum toom, piat biluncia sua, sikot in colo et entera panem nostrem conidanum dervisode et dimite dinamista nostra. Amen mga kasunod. Ha? Monekson, our Father lang kaigsunan, ama namo, anak akas langit, pagdaigo namo ang imong ngalan. Unsay gibuhat ninyo? Nagdaigin mo sa Santo Niño. Gipulihan ninyo ang ngalan sa atong Kristo nga maoy nagpakamatay dito sa cross, nga maoy nagula, maoy gisilutan, maoy gihukman samahan. Mao na yung gipromote nun si Maria. Ngayon ta dito ta mututok diha sa larawan, sa dagway diha sa atong Kristo nga dili makita. Pero unsay inyong gibuhat? Si Maria mo gipromote sa mga Romano. Ikaw, nganong Romano ka? Dapat nimo Pilipino, Katoliko, Kristyanismo. Ang imong pagtulunan, Romano, pagano, igsoon. Wala na maulaw ang mga tao, sir, ma'am, sutian ta mo. Nga mag-ampo, magpatahod ni nga naman, tungod sa garbo. Pero sultian ko kamo, kamong tanan nga nakadungog ni ini, kung sa katapusan sa inyong kinabuhi, kung dili ka mo maginulsol, dili ka mo mubiya, ni ining mga birhen, nga ilad, nga santos, nga ribulto, nga batog kahoy, impirno, ang inyong kapahingnan igsoon. Yes, gipadayag 22:14. Ningon ang atong Ginoong Kristo, apan bulahan ang mga tawo nga nanaglaba sa ilang tag-as nga mga biste. Apan dito sa gawas, sa gingarian sa Dios, dito mga wala magtuo, dito mga malaway, mga mamumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimbang, mga Diyos, ug ang tanang bakakon adto sa impierno. Lipay pa ka karon, imo ang katawa, imo ang kahayahay karon, pero sa umabot magkakaigsunan, impierno ang kapaingnan sa mga tao. Wa kay makuha nini. Basa tag Biblia igsoon. Basa tag Biblia aron dili ta malimbungan. Ang atong pagtuo kaniadto gitawag siya og mga sa panahon ni sa anito mga kaigsunan. Wa ta makailag Dios. Pag-abot ni Madzilan, gidala ang ribulto nga Santo Niño. Pagkaluoy sa mga tao, wala gihatag ang Biblia, wala gipabasa. Balik-balik ang ilang mga gospel, Mateo, Mark, Lucas ug Juan, pero dili nila basahon ang buhat, Roma, Corinto, Hebreo, Colosas, mga kaigsunan, Pilipos kay nganuman. Dito gipamatuod ni Apostol Pablo nga ang kaluwasan walay bayad. Ayaw palita, sir. Ayaw palita, pero silang gibuhat. Ilang giilan ang mga tao, ilang giingnan nga ayaw mo pabautismo, kay ang bunyag bautismo usara kalimbungan.
Ningon si Kristo, sultihan ko ikaw Nicodemo, dili ka gayon makasulod sa gingarian sa langit. Kung dili ka magpakatawa pag-usap, musulod pa ba ako? 7 seconds Sa left. saguangkan sa akong inahan? Ikson, mind you. Time! Dagang salamat, sundalo, soldier of Jesus Christ, nga si Pastor Archie Aniedes, hinaut paunta nga dili mapagaw sa labing halawom nga pagpadayag. O iyahagyod nga gilangkat, gituali, gitimbalong, depende sa halawom nga panugkad. O karon ato nang paminawon ang katapusan nga hunat. Ang John 8:32, the truth will set us free. Pamatud-an karon sa rebuttal conclusion ni Reverend Father Darwin Gitgano nga kining pagpamatuod ni Brother Pastor Archie Aniedes nga ang tanang mga santos nga ribulto o imahen sa Romano Katoliko, Dios, iya karon nga ilang purnas as a summary nga dili kini Dios, dili kini ilad, dili kini limong sumala sa balaang kasulatan. Father Darwin Gitgano, you have 15 minutes summary worldwide. Nag-obserba ko ni Pastor Archie, bisag allergy sa Diyos. Nga iyang giisip ang ribulto ni San Vicente Ferrer nga Diyos. Pero bilib kay ko, iya yung girespetuan o gihinay-hinay pagsud sa iyang bag. Kung nga lipay kay ko, kay bisan siya og allergy og larawan, puno siya sa respeto. Mo nang gamay na ko ang ane. Yadugang pa, kay pinanggap man kay ni nato, hindi na nato awayon. Kay wala butay lami kung puro buta Katoliko, di ba Pastor Archie? Si Pastor Archie may nagdagbibo karong gabi una. Tupakpakan si Pastor Archie. Kunya, angay masayod si Pastor Archie, dili tanang dibuho, dili tanang magkukulit, dili gikan sa Ginoo. Atong basahon ang balaang kasulatan. Dinhi sa Exodo 31, ang Ginoo miingon kang Moses. Gipili ko si Bezalel, ang anak ni Ore, nga anak ni Hur, sa banay ni Judah. Gipuno ko siya sa akong gahom. Unsa to? Gipuno ko siya sa akong gahom. Og gihatagag kaalam og hiyas sa pagpamuhat bisan unsa. So katong mga kini mong tawhan nagipuno sa gahom sa Ginoo og gihatagan sa hiyas sa pagbuhat sa bisan unsa. Siya maghimo og maanindot nga mga dibuho. Nawa oh, dibuho. Unya kinahanglan supako. Wa man ni basahan ni Pastor Archie nga tighim kanay ding tigkulit og larawan, gahom day ang gigamit sa Ginoo ni ana. Dili lang gahom, kundi mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo. Wanang kinahanglan kay dialogue man ni Pastor Archie, sunod di mo gwali idugang ni. I-appeal din nga teksto kay pinangga man nato. Kay ang iyang kamantay mo ang iyang utok usa ra jud gidili Diyos. Ang larawan nga hinimo sa kamot sa tao, Diyos. Ya hinimo man Unya ang naghimo ni Pastor Archie unsaon man nga ang gahom gikan mas Ginoo. Wala maghinay-hinay ka, Pastor. Ayaw i-generalize. Kay in every general rule, there is always an exception, Pastor Archie. Amen, Pastor Archie? Okay. Padayon na to. Kuyaw ay kumplito, no? Dibuho nga ginamit ang bulawan, plata, og tumbaga. Og ang paghimog mga alahas sa pagkulit og kahoy. Nawa diri, Pastor Archie. Lagi kulit lagi. Pero kabantay mo, dili jud ni pasaho ni Pastor Archie. Pero ako lang gibasa kay parang makadungog siya. Pamasin na lang ba? Yang iyang tig-ang kasing-kasing mabuksan o humukon siya sa balaang presensya sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa karong gabi una. Kay libo-libo ka mga Katoliko o di Katoliko na minaw niini og nabiktima ang mga pinangga nato Katoliko kay Katoliko may kasagaran pitok-pitok ra mata. Di ba? Nganong doon na may mga Diyos. Sa may tubag sa Katoliko pitok-pitok ka mata. Gamingon na bitaw no. Usa na si Pastor Archie nga nag di na nako tiwason kay mo object. Awa na objection no. Pero dili ta personal. Kay pinangga man nato ding isuon nato. Kay kung wa ni dili ta matapok. Munang pinagi ni Pastor Archie natapok tang tanan. Amen. Ato papakan na po si Pastor Archie. Ato ding pakanon karon. Ay sa uli Pastor Archie. Pakanon ka na mo sa mong paghigugma, no? Nya painom sa kana mo og Dios, dili man nimo inom og bino. Pastor Brad Jesse, ayaw na nang bino nimo Brad Jesse. Atong timplahan siya tang Dios. Oh. O ya dugang pa, ato na pong basahon ang sugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo makigsunan, himua kini sa usa gayud. Nani gibasa nako sa Exodo 25. Focus lang ta sa larawan. Naabot naman siya sa purgatorio, ipasagdan lang po nako.
Kaya nga naman, kung wapay purgatorio makaigsunan, asa kay ibutang alay tinuan. Kaya nigpaampo na to, makaigsunan mingon man ta, og sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom kanila. Kaya ni kamatay sa mga dili katoliko, wa na'y maghandom. Unang pasalamat ka, Pastor Archie, kanay katoliko, kay bisag di mo katoliko, giapil mo, og alang sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom. Kisa to wa naghandom? Mga protestante to. Munang mahigugmaon jud kay katoliko. Kita ba mo pari nga nangaway sa mga protestante? Wala. Nga naman, atong gisunod ang atong magtutudlo, nga puno sa kaaghop, puno, asa man ka, Pastor? Bawal lagi makikstorya? Pastor, okay. Og ningon dinhi mga pinangga kay igsunan. Paminaw, Pastor. Naminaw ba ako nimo ganina? Okay. Og isulod paghimo og larawan sa mga kirubin. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Ningon na Ginoo. Na ang duha ka larawan sa anghel og makikita ako kaninyo sa tunga-tunga mismo sa larawan sa kirubin. Sa ato pa, ang katawhan sa Dios sa una, mausampit sa Dios ug mag-atuman gihapon sa larawan. Pero wa sila magsimba sa larawan sa anghel. Yan naman, symbolic representation of God kay di man makita ang Ginoo. Wala nagpagama siya og symbolic presence niya nga maunang larawan sa mga anghel. Og unsa gisultis Ginoo, baliko na to, makikita ako kaninyo dito. Sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Ihatag ko kaninyo ang tanan kung mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Asa makikita ang Dios? Sa duha ka larawan sa anghel. Na kinulit, doon na po'y mata, dili ka kita. Doon na po'y ilong, di ka ginhawa. Kaya nga naman, balaan man ni nga larawan. Unsa may tabo sa mga tao nga nidugmok tining maong balaan nga sagrado nga larawan. Atong basahon na po, ako, Biblia rin ni ako. Katong iyang ibangutlo, pagtulunan man tos Katoliko nga di ta maghimo sa larawan sa Dios. Kay wa man jud ta mo supak sa mga teksto nga iyang gigunitan. Ang iya ramang huna-huna mo inisupak. Ang pulong sa Ginoo wa jud mo supak sa simbang Katoliko ngano? Kitay tag-iya sa Biblia. Nakumpay lang Biblia 405 pinaagi ni Papa Damaso. Ug ang hingan sa Biblia nga Biblia si Papa Siricios. Santo Papa sa simbang Katoliko. Ang nagbutag kapitulo bersikulo paring Katoliko. So original nga kung wa pang simbang Katoliko matud pang Martin Luther, utang kanato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Ang amahan ni Pastor Archie. Protestante, amahan man ni mga protestante, si Martin Luther. Ningon siya, kung wa pang simbang Katoliko, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kay kung wa pang Katoliko, wa tay ka bang kaagan sa pulong sa Ginoo. Una, nga Pastor Archie, nga nagbasa-basa lang o nagpaputukapis sa Biblia, ayaw mi accuse nga sayop mi. Kay kami ang tag-iya sa Biblia. Lisod kaayo nga ang tag-iya mo'y nasayop, ang nagpaputukapi mo'y nasakto. Ang nagbasa-basa, las kilid-kilid mo'y nasakto. Kita nga mo'y tag-iya sa Biblia, mga kaigsunan. Kaya kung wa pa si Pope Damaso, hagbay na nga wa na ang sinuwat ni San Pablo. Hagbay na nga dugta ang mga sinulat sa mga apostoles. Wala nagpasalamat si Martin Luther, ang amahan ni Pastor Archie. Amahan sa mga protestante. Naunsa may mahitabo sa mga tao, nga mudugmok sa balaan nga mga imahen. Ni adinhi sa Salmo 64. Kapantay mo nagpaabot ko sa 15 minutos niya nga iya ning basahon. Wala jud. Wala jud. Nga anong kang di jud sila kabasa niini. Pila na katuig, mga 20 na katuig ang akong pinangga nga igsunan nga nahimong pastor, kada live niya, wa jud din nabasa. Mohangyo ko sa dakong kamapabsanon Pastor Archie. Basaha po ni panagsa. Naminaw ba ka, pastor? Okay, atong basahon ha. Kay di ra ba siya maminaw niini? Emphasis, Father. Salmo 74, verse 1 ngadto sa 9. Ato ning basahon. 1 ngadto sa 9. Pag-ampo alang sa nasod sa kaluwasan, nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. O gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari og lakaw ibabaw niining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. So doon na din suod sa templo sa Ginoo. Allergy po. Ang sabay allergy ani pat. Badayon na to. Kay doon ay kaaway ang Ginoo. Ilang gilumpag ang templo, ilang gipanamastamasan ang templo. Padayon ta. Ingon sila, uy, kuyaw ni mga kaaway sa Ginoo. Nagdaog kaugalingong nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumunutol og kahoy. Nagdadig at siya. Og namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa o martilyo ang kahoy nga may dibuho. So doon na day dibuho. Sa may dibuho? Carved images. Nagdadi ay og martilyo ang mga kaaway sa Ginoo. Kinsa may nagsig video-video nga sige og pamunal sa atong mga sagradong larawan. So doon ay kaaway.
Klaro kay ni. Munang Pastor Archie ako jud gibasa gikan sa 1 ngadto sa 10. Nganuman dili ko gusto Pastor Archie nga mahimo kang kaaway sa Dios. Padayon ta. Na ingon man siya sunugon pa jud nato. Haom kay ni. Na gisunog nila ang imong mga templo. Ang imong templo. Natanawa? Sa sunugon nila to, sunugon nila to, sunugon. Uy, kaaway man is Ginoo. Ang magsunog, magdag atsa, magdag martilyo. Di ba? Kung maborn again ka, kuha na makag martilyo. Pak! Unsa pa dayon? Di pa na mas tamasa nila ang imong Pinoy anan. Padayon, sa ito pang Pinoy anan, Ginoo dunay secret images. Klaro kaayo. May hukom sila sa paglaglab kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tinaguan, tigumanan, alang sa Dios sa tibok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Plural ha? Mga balaang simbolo. Munang pinanggang igsunan, kinsa may nagsunog, kinsa may nagdagat sa martilyo, Katoliko ba? Dili. Kay puno kita sa respeto sa mga balaang simbolo. Kinsa ang nagdag martilyo? Kinsay nagdag atsa? Kinsay nagsunog sa templos Ginoo? Munang Pastor Archie, ako dyan yung gisulti kanimo, kay dili ko gusto nga mahimong kaaway ang atong pinangga nga igsuon. Gusto ba mo nga si Pastor Archie mahimong kaaway sa Ginoo? Mo nang atong iampo ang atong pinangga nga igsuon. Unsa man diay mga Katoliko sa kaalam size Gs ningon dinhi kining mga balaang butang. Sunod na day mga balaang butang, plural na kay mga man. Hindi man kami ngog usa ka mga bayabas. Mga balaang butang o kun inyo kining atimanon sa pag-agi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Nalipay sa ko kay iyang gipahiluna jud pag-ayo ang imahe ni San Vicente Ferrer sa iyang bag. Muna nga, Pastor Archie, panggaa jud na. Di na nako pangayoon, panggaan na. Atiman na sa paagi nga balaan. Kay Pastor Archie, isipon ka nga balaan. Natinga ko kay, naguol ko kay basig sunugon ni. Pero wa man jud. Unya mag-bless man taon niya. Ato na gyapilog bless. Unsa gingon nini? Kung makakatuon kamo, paminaw. Kung makakatuon kamo nining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Mao nang atong giampingan ang mga sagradong larawan. Nganuman ang nag-amping sa sagradong larawan pagaisipon usab nga balaan. O niya ako nakita si Pastor Archie nga iya jung ipahiluna pag-ayo ang imahe ni San Vicente Ferrer. Wa niya ibundak din iya jung gigunitan. Kay mao na timaan sa iyang pagrespeto kay nagbugno ang naasud sa iyang kaugalingon. Lami kaayo isulti ang naa sa iyang hunahuna, nga lami pod kayo ang pagrespeto. Wa jud niya gibuak, mga kaigsunan. Nagpabilin pa ang iyang pagkakatoliko. Tay. Mga kaigsunan. May gala, atong pagpakan, Brother Pastor Archie Anyides, ang soldier of Jesus Christ, o ginganasab sa negative side, ang one and only, ang atuang ang giingon, nga nabantog nga Catholic Faith Defender, Reverend Father Darwin Gitgano. Nini karon nga grand debate dialogue nga gipigayon dinhi Picture sa picture. sa